Mga tricycle driver sa Mandaue City tagduha na ang kargang pasahero. Kini human na aprubahan ni tumiyaging semana. Apan ubang drivers miangkong apektado ilang panginabuhian kay usahay tag-usa raman jud kuno gihapon ang makarga nila. Si Nico Sereno sa report. Dinhi sa terminal sa mga tricycle sa Barangay Look, Mandaue City, mabantayan nga silang tanan nakabutang na og additional barrier. May plastic na nga nag-uwang sa driver o sa iyang pasahero nga moangkas sa luyo. Ang kamanduan, usa sa kondisyon sa pagtugot na sa City Hall nga tagduha ka pasahero ang ikarga nila gikan sa naandan nga tagsa. Gikan sa tag 25 nga plete sa tagsang pasahero, karon tag 20 na ang pamiliti. Gihangop sa mga driver ang dugang kita alang kanila. Alang sab sa mga pasahero nga magkuyog pagpanglakaw kaysa una kuno magtagsag yun noon sila og tricycle. Bita nang kakarga nagduha kontra sa usa. Ha? Ato usa? Kanse? Oh, kanse to. Mas mahal ni us-us noon kay lago pasahero mosakay. Kapag kani adto? Maglakaw ron eh. Tao na? Karon sakay naman lagi ka. 20 naman. Nalipay man sa kahigayunan nga mapun-an ang kita, may ubang driver sab nga may sagol kabalaka, labi na kuno kay usahay tag-usa ra gyud ang ilang makarga nga pasahero. Minting duha. Maglabi man gid ang usa. Oh, minta tato amo nga sa doon ta og usa by 5 og duha tag 20. Oh, mao kita na mo ang kuan. Sagaran ang plite tag 20 ang plite. Sa tibok Mandaue City base sa datos sa Committee on Transportation, dunay 1,205 ka mga tricycle nga naisyuhan og special permit to operate. Sila ang mga gitugtang makapamasahero sa mga kadalanan sa syudad. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.